What's up guys? Maayong adlaw na sab na tong tanan. Og kani nga video na diri sa may Prinsibunga. Ato silang suwayan og prank mga idol. Tanaw na to kung magkasinabot ba may ani. Ato silang bungian tanan. Alright, let's go. Ay ay ay. Tapos milin lang ni milin. Ay. Amin lang ka mo. Ay, number. Salamat. Mundang. Ay, namin ang one. Toothpaste. Toothpaste? Bahar siya Ulan? Mawala. Parito ko dyan na rin. Salamat Salamat. Boss, mundang boss. Ay lang, one. Toothpaste. Toothpaste ba? Toothpaste? Toothpaste. Toothpaste? Po niya, one boss, run up. Oo, gusto ko. Pula ba, pula? Mama. Salamat Sige. Ano ba, inod ani mo? Ano ba ka ng link-on? Utma. Do, kuhaan ka na eh. Kasi, hindot na toothbrush do? Hindot na toothbrush? Ang langon mga penguin lang kami maana. Kurinta? Ayun tama. Oral bin Anay, ano unya na siya. kurinta ka bin. Angin. Ani lang bana link-on ba nanili tama. Anang wapo ba? Apo yung manot mas. Salamat Anang wan katong anino? Wala kasi ba? Kasi yun. Ay wala ikuan. Minuno. So, by 6 yung kuhaan sir? Manhik. Pino ang kani ila ni niya. Ato yung camera. Angin. Aliyong umos. Salamat mo na. Yung wapo na aning mahal na toothbrush ba? Wala na niya, Mos? Ya, lamat ya, Mos. Amin akong okay na ninyo ha. Okay ninyo, Mos? Pwede na? Ano lang ko ninyo kay nangan man ako. 69. Siptan. Lamat mo na. Ang wapo na to. Morning, ma'am. Danaw ako, ma'am. Ila ang page niya, ma'am. Danaw ako. Ila siya. 43. Ano niya? Ila na nan. 112. Makangwapo ni, ma'am. Ani, makangwapo ni. Ulan ba? Lingon niya, lingon. Anggo mo munos, ma'am. Anggo mo munos. La, puno. Muno na, muno. Nangoyangon. Merry Christmas na ninyo, may. Ito, video ko. Anday kayo, ma-appeal mo sa posta niya. Salamat kayo. Ato na posta. Apa nyo makauban dito na prank ko sa. Isuot lang para makita nyo kay wala ko sticker. Words TV. Bago nila akong channel. Tusok lino. Salamat akong balikon. Oo. Boss. Ari, ga-vlog bitaw ko.
Oh, ano yung ba? Ano yung bag ko? Birds TV. Wala ko sticker, nagpa-print pa ko. Ya, salamat yo. Masir sa nasa kuan? Oh, Sa Facebook? oh, na ko i-post na ni mga pipila pa lang kabuk. Nana ko yung mga followers po, mga 300 kapin pa. Pag-on na akong kuan. Amo lang i-search niya. Sige, salamat oh. Alright, mission accomplished mga idol. So magkasinabot ra gyud di ay no. Unya, before na to i-end ang video, ato sang i-shout out ang mga taga Prince Hypermart Cebu nga. Mga buutan kayo sila mga idol. Okay, shout out nimo Mr. Randy Alyawan, Richard A. Generali. Okay, shout out ni Miss Janice May Lumapgid, mao to ang cashier mga idol. Kauban siyang chicker nga si Mr. Paninsuro RJ. Daghan kayong salamat sad sa ilang mga buutan kayo nga SG. Sama na lang nila ni Mr. Johnny Cadelina Siburka, ni Mr. Junior Kanjungko, Eric Perhis, Lister Calido, o kang Mr. Alexander Lidisma nga may gibinlan ako kong helmet. Daghang salamat ni tanan. God bless. Follow, like, and share.